Good noon, Trailblazers! Welcome sa second episode sa LunChat. Ako si PJ De La Peña. Kumusta sa tanang campus sa USTP system? It is good to see all of you again sa USTP's online magazine program, LunChat. The program aims to highlight the 7-point agenda dynamic of USTP System President Dr. Ambrosio B. Cultura II. Welcome sa atong mga students who are starting silang mga classes at different campuses from Hasaan, Claveria, Villanueva, Balubal, Cagayan de Oro, Alubihid, Panaon, and Oroqueta. Apil na ini ang mga freshies, no? Ang mga freshmen na mo'y pagsugod sa ilang klase. And also, good noon sa atong members sa faculty and personnel sa USTP system. Enjoy lang mo sa inyong pagpaniud to. Ting paniud to na sa mga Trailblazers, and we have lots of informations for everybody as we have our guest today from USTP Claveria. And every time bitaw nga maghisgot ta og USTP Claveria, daghan kayo kung mahuna-hunaan. Apil na ana ang lush green scenery kung moadto ka sa USTP Claveria, ang tugnaw nga weather, and the beautiful campus diha sa Claveria. No? Katong mga nakaadto na, pero katong wala pa, you should try going there. Og makadumdum dayon ta sa fresh milk that comes in different flavors. No? Ato nang hisgutan sa ato ang program today. And syempre, gikan na sa USTP Claveria. Milk is very important sa mga estudyante, ingon man nato nga mga dagko, kay milk contains calcium, it builds healthy bones and teeth, it also has proteins to as a source of energy, and maka-repair sab siya sa muscle tissue and help maintains a good and healthy blood pressure. Pero kaning mga milk nga atong gisgutan or dairy nga atong gisgutan karon dili ni breast milk substitute, no? Para ni sa mga dili ni siya para sa baby, because we advocate breastfeeding, which is the first and the best option for infants and very young children. At least klaro ta, mga ka-Trailblazers. And our guest today will talk about our milk production facility in Claveria, their products, and how it began. CDRI, or the Center for Dairy Research and Innovations, is based in USTP Claveria, where most of the dairy farms in the region is situated. CDRI will lead in research, innovations, and technology transfer to level up the dairy industry and provide wholesome and nutritious milk to the community. CDRI serves as the heart of USTP Dairy Farm. Along with it, we converge the dairy farmers, agriculture students, dairy course trainers, trainees, and the dairy product consumers. The dairy industry at present is challenged in bringing up the health of the dairy cows, the feeding and milking systems, waste management, milk handling and processing, keeping dairy farmers' income still very low. The center will provide research-based information to baseline decision-making to achieve SDG 1 or food security and economic growth or SDG 8. It will also provide vital link between industry and academe in addressing innovations, responsible consumption, and production. Further, it will serve as catalyst in partnership goals for sustainable communities and cities, achieving SDG 11. Kicking off in August 2021, CDRI will be conducting the project with Picard on integrating S&T interventions with common farm practices to ensure quality and safety of locally produced cow's milk. We look forward bringing the academe closer to the dairy industry. Soon, we will be assisting the opening of our milk processing plant so that we can bring in the locally produced products from the community such as strawberry, dragon fruit, cacao, and others. The center believes, along with Tres Hermanos Dairy, on the mantra that it feels good at the end of the day to know that you made a product that other people are going to enjoy.
Thank you and good day. With us today is Dr. Imelda Hebron, the head for the Center for Dairy Research and Innovation of USTP CLAVERIA. Good noon, Dr. Hebron. Welcome to the second episode of Lunch Chat. Hey, Meng Udto sad sa tanan. Thank you kaayo, Sir PJ, for inviting us on this very novel or kaning bag-o ginato nga sugdan nga episode, no, kaning Lunch Chat. And we are happy, ma'am, to have you in our second episode, ma'am. Isgutan na nato diretso. Kaning naana ko, ma'am. Thank you for sending us a sample of the milk products nga gi-produce diya sa atong sa USTP CLAVERIA. Ma'am, tell us more kung unsa mga products na nato nga available diya sa USTP CLAVERIA sa atong milk processing plant. I have with me here different flavors sa gatas. And tell us more, ma'am, kung para sa uban diha nga wa pagabalo that you are producing this one. yeah. Oh, thank you, sir. And para sa information sa uban, nag-start na ta sa ato ang maiden nga production sa ato ang fresh milk dinhi sa ato ang planta nga gi-donate sa ato sa CHED, no? Kaning CHED under sa growth areas in agri-fisheries, no? Gi-grant ni sa ato in 2014 and now naka-produce ta, nag-try na tag-innovate aning pasteurized and homogenized milk. And these are processed from our gikan gini siya sa ato ang dairy farm. So makita na to ang freshness niya tungod kay ang farm na alang mga 1 kilometer 2 kilometers away from the plant. So madiretso na to siyang process and then yun mo na to ang nakaabot sa consumer katong gihawiran ni Sir PJ. Yes. So, mo to ang katong puti, mo to siya ang puti, fresh milk, no? Fresh milk gid siya. Fresh milk. So kanang fresh milk, pure cow's milk and wala gigiad ana even sugar. So ang atong manourish din ha ang pure nga nutrients nga gikan gyud na makuha nato sa baka and then katong baka pod nga gipakaon sa nato sa nutritious nga food para makaproduce siya anang nutritious food nga milk. So unsa ni mga kuan, ma'am, aside from the fresh milk gyud nga original gyud siya nga flavor, naapoy lain uban, ma'am, unsa pa yung mga available? Yeah, so ang isa sa nga ato ang highlight din ang pag-produce aning dragon fruit milk, no? Dragon fruit flavored. Last nato nga episode, Sir PJ, nag-produce ta og dragon fruit, no? Gi-highlight sa CLAVERIA nga naatay researches on dragon fruit. So para ma-connect siya, masumpay ang ato ang production, maabot gyud siya sa katong marketing and sa makaabot siya ang advantages nga naa sa dragon fruit, maabot gyud sa ato ang mga consumers mo nang among gi-integrate dadto sa ato ang gatas. So para nutritious na gid kaayo siya kay naa dadto ang fresh fruit, real fruit, dayon ato siyang gi-add dadto sa ato ang milk. So makuha na gid nato ang gikinahanglan nga para maka-fight ta aning ato ang COVID nga problema. Para healthy atong panglawas. So aside from dragon fruit, you have the original nga milk nga flavor. Napay lain-lain colors rin, ma'am. Murag na ko'y nakita nga murag na milk chocolate. Kanang chocolate, sir, is made from real cacao or cocoa beans, no? So isa na siya sa kanang prime products here in CLAVERIA, no? A product of various research nga gipang trial nila hangtod na perfect. And then mo siya atong gigamit nga ato ang raw material, no, raw ingredient na gi-add sa atong fresh food nga milk. So making it a perfect combination, no. So kaning kuan, ma'am, medyo green, ma'am, o kaning medyo orange or naapod tay kanang green is pandan, made from pandan, and then ang orange is from melon. Melon. And then wala pa nato produce karon ang ato ang strawberry, no? Ayan, ube, no? Ube flavor. So naatay dragon fruit, fresh, naatay chocolate, naatay melon, ube,
And coming up na pod ang ato ang strawberry, no? Napata ga-establish pa ta sa atong plantation, so later ma-incorporate pa na nato. So kaning mga flavors, ma'am, these are the innovations nga gi-appeal nato no sa ato ang milk products diya sa Claveria. And yes, sir, part sa among trials. Yes, ma'am. Kaning atong operational na magini atong milk processing plant. Gikan diha gihapon ang gatas sa atong mga cows nga gialagaan sa university. Pila ba ka heads, ma'am, ang atong milking cows diha? And pila capacity nila sa milk production, and katong walk us through the process giunsa siya pag prepare kani atong mga gatas. Yeah, yes sir. So ang ato ang farm gisuportahan na siya sa National Dairy Authority. So naata karoy more or less 50 ka milking cows. So mag-shift na sila kay usahay mag-dry man na sila. So ang regular gyud naa sa mga 30 cows ang milking. So we are producing more or less 150 liters of milk per day. So muna siya gina-process nato dito sa ato ang milk plant, no? So ang ato ang pag-process de sir is sa karon kuan pa siya MWF. So we do it at intervals, no, para ma-maximize ang pag-operate sa plant. Napadata karon sa ato ang test run, no? Test run, no? Na-test pa nato ang capacity sa atong planta, sa atong mga facilities nga naa didto. So mo nang kanang daghan pa ang mga ginahimo nga adjustment para ma-perfect ang ato ang production, no? So from the farm ginadala siya especially Monday, Wednesday and Friday, and then ato na siyang gi-subject sa kanong natay mga facility dinha, natay pasteurizer, no? So kanang pasteurizer nato ang iyang capacity is about 250 liters per batch, no? So naay duha ana, so pwede ta mo 500 actually, pero wa sa namo gigamit ang isa kay follow mo gud ihang clean up, no? So isa ka pasteurizer can accommodate 250 liters per batch. So mo na siya ato ang gina-run, and then gi-subject din nato sa different kanang flavors, and then ato din siyang ipadagan. Isa dae nga highlight diri sa ato ang planta is the presence of a homogenizing facility, no? Kanang homogenizer mo na siya mo break sa fats, diba? O sahay makita nato ang milk mo separate gyud ang fats dayon. Maglisod kanang naa sa inyohang karon murang makita ninyo ang fats, no? Kung naa ang homogenizing facility, iyahan nang i-break through a strong pressure dayon ma-disperse dayon tong fat globules throughout the milk solution, so making it more creamy kung ato ang imnon, no? So kung wala ang homogenizing unit, na tendency ang fats mo separate. Oo. So sa karon nato nga murag magtindugol siya kamay. Yes. Yes sir, mo separate siya kay mao gina usual nga normal nga kuan normal nga milk. Oh, so, ma'am, ato nang i-integrate. Yes sir. Yes, sorry ma'am. With these flavors nga atong gi-infuse o gapil, ma'am, dili siya maapektuhan ang taste sa milk. Okay lang siya gapon. Yeah, mo vary sir, mo vary depende sa flavor. So mo na siyang isa pod sa ato ang gina-adjust through the Center for Dairy Research. Subject siya with the help of our team, natay team composed of we have the Food Innovation Center. Wa pa kay may collaborate gud sa diri sa CDO, but in here sa Claveria ang Food Innovation Center ga-work hand in hand with the food technology department here para ma-perfect and then ma-increase na to ang mga variety of milk products nga ato ang magamitan sa atong raw milk na produce sa farm. Dr. Hebron, can you tell us unsa gyud mga early beginnings ni aning milk processing plant, and pila na ba siya katuig, and we know nga bago lang din siya nag-start sa iyang milk processing production. So can you tell us more briefly the early beginnings po? Yes sir. Thank you for that. Actually ang knowledgeable gid kaayo unta ani si sa Engineer Yamuta, no? Si Engineer Dennis, pero dili siya available karon. Ako lang ni i-run through ang actually naa sila business plan nga
gihimo ang coverage ani 2015 to 2020. So 2021 medyo pero applicable pagyapon siya. And in there nabasa nako kay I was on study leave that time pag establish manggod. In 2015, 2014 na put up nato ning planta. So through the grant from the Commission on Higher Education, naghatag sila og building and equipment outlay amounting to about 7 million. Okay. 4 million ang building and the facility itself plus the enhancements, so niabot siya mga 7.9 something. So with that support from the Commission on Higher Education, nag-add up dayon ang university because medyo nadugay siya og established, no, kay 2014 man siya na put up ang building hasta ang mga facilities. But dili man gud na siya mudagan, sir, kung walay energy, no? So wala pa siya na-connect sa grid, power. So mo na siyang isa sa nga naka-delay. But we are very thankful nga 2021. Actually nag-start yun mi og 2020, July 2020 nga among gisulod ug unsay naa din ha. And nakita namo kung say mga kulang, and with the help of our president karon, we are very thankful so to Dr. Cultura sa iyang support nga ihag yung gitutukan nga ma-open up or ma-energize and then ma-operate na to ang planta. So late in August or early in August di ay murag tag na nakalitan kay murag diretso siya because ang gapadalan sa gatas nag-ingon tungod aning pandemic nga naatay shortage or oversupply dadto, so shortage sa mga kanang ang mga consumers, so nag-oversupply sa ilang planta, so ilatang giingnan nga dili na dawaton atong gatas. And that is a very good opportunity for our plant to really kick off, no? So with the help of everybody nga naa sa atong palibot, no, natabangan gyud ang atong planta, and mga 1 month, no, we have been on our test run for almost 1 month now, no? So, that's good, no? Yeah. So good news, products nga ato ang nasugdan pod. Ay sab na okay, matilawan na mo ma'am mga products. Yeah, sige. Dairy products diya sa Claveria, ma'am. One thing very noteworthy about this project, ma'am, is ang atong mga resources na lang diya sa Claveria, including the dairy cows na diya, ang kanang dragon fruit and other ingredients. At the same time, ma'am, it also complements sa ato ang mga short courses o mga estudyante sa dairy diha sa Claveria. Nag-assist ba sila? They're also included sa process. Maka-learn po sila sa process aning sa atong milk processing plant. Yes, sir. Mo na sa no. So ang objective gyud ay ani nga nabutang ning planta is partly for education, no? To generate income as well as to serve as an avenue for learning. So, parang mo gyud ay major nato. Since CHED ang naghatag, so ang ihag yung purpose is to be an avenue for learning for students, for especially sa ato ang agriculture students, no? Naghantag mga estudyante diri sa agriculture, and then magamit nila ang farm up to the processing plant. So isa na ana ang gakandak pagyud og mga thesis, isa na nila nga pwede nga mahimong avenue. And then sa mga food technology sa nag-offer ta nga kurso dinhi, it is also a very good opportunity for them nga yan ang ilang mga innovations and ilang mga product developments dito nila matutok, no, na sila pwede buhatan, and also pwede sad sila nga sila ang mag hands-on, mag on the job training dito gid sa sulod nga operations, no? Advantage man gud, Sir PJ, sa kanang OJT nga atoa og sa kanang ipadala lang nato sa industry, no?
most likely maski sa Israel nga mga OJT, ang ihatag yun sa industry is katurang dili gyud nila matun-an tanan, no? Nagi mga portions sa task or major task nga dili ma-perform sa OJT. But kung sa ato ang plant, no, sa ato ang kaning processing plant, most likely ang estudyante could engage in all aspects gyud sa production. Actual So, yun, no, from the beginning, right from the start, no. So Yes, unsa sir. mga estudyante nga unsa nga kurso ma'am ang kaning ang mga estudyante involved aning sa milk processing gikan Sa karon, sa karon sir, we have the BS Agriculture, mana siya ang isa, and kasagaran nga naadad to because I'm from the agriculture, but mas daghan gyud, no, kung mag face to face na tapon, mas daghan gyud ang maka benefit ana nga planta from the food technology or food processing technology courses, and even ang gikan sa information technology, ang sa entrepreneurship department, because gwapo kay siya nga avenue nga ma hands-on nila ang ilahang gitun-an in theory, no? Sa marketing is very challenging, no? Correct. Challenge sa labeling, sa pag-market, pag-approach nila sa mga customers, pag-deal nila, daghan gyud kay matun-an. And not only the students, sir, nakita nako nga kay karon wala man gud tay students, samot de siya nga learning avenue, good learning avenue for teachers, for the trainers, for the instructors. Gwapo sad siya nga kanang makita nila ba nga applicable, di naman dito applicable ang akong ginatudlo, no? Kay makita naman nila dito sa practice, no? So mas maka-upgrade sila. And then aside from the undergrad courses, sir, we can also cater to the masteral and the PhD or kaning sa graduate program. Pero sa karon for the meantime nga wala pa tayo face to face, ang naka-benefit gyud dito are our trainees for the dairy farm assistantship. Since wala pa tayo face to face sa matong mga undergrad students, sa karon naka-focus gyud ang mga on the job trainees sa short-term course on dairy farm assistantship. So kapuli-puli sila dadto, and good thing sad nga before we have already mga 48 batches nilabay, no? 48 batches. Sa katong mga nilabay nga batches, dito rin sila sa farm. So karon nanay opportunity for them to see how or kanang what will happen to the milk na ilang gi-collect dito sa farm, and then how it reaches the consumers. And so pero chance na daghan na kayong alumni gikan diya sa imuhang dairy nga courses, Doc, ang tuwa na sa abroad ba? Yes sir. Tanan siguro isla sa New Zealand na natay representative. Gikan sa USTP CLAVERIA. Kasagara sa ilaha murag New Zealand yung ilang target, but there are also opportunities sa other countries. So mo nang nag-venture po sila dito. Wow, that's good to hear, no, nga mga products gikan sa USTP CLAVERIA. Nabanga na sila, sir. Because of their expertise and their know-how diha gikan sa ato ang dairy nga mga courses sa USTP. No, let's move with looking forward. Unsa bay future aning atong milk processing plant, and are we looking for future partnerships o mga business potentials aning ato ang naay mga flavored nga milk products na dito? Yes sir. Daghan og mga plano ang ato ang planta, no? Since bag-o pa lang kay siya, and daghan yung kay sprout nga mga plants. For now, ang atong gina-produce are katong the liquid milk. So later naanat sad tay mga other secondary processed nga milk. So to secondarily processed from the processed milk. So that includes mga pastillas, natay white cheese, yogurt, and several others nga mo depende na siya sa ato ang mga
estudyante later kung unsay ilahang kanang muswak bitaw sa ilaha pong panlasa, no, mga smoothies, unsa pa nang mga milk tea and many others. So isa na siya nga mga innovations nga ato ang gi-foresee nga buhaton sa ato ang mga estudyante. And then another thing is ang ato po nang i-enhance ang ato ang packaging and labeling, no? Isa pa na nga among gina-workout ang ato ang registration with several agencies in the government so that we can market, no, sa gawas na, no? Okay, so looking forward, we would like nga ang planta nato will be functioning as it is perceived to function, no? Isa, to serve as learning site or an avenue for learning for our students here in the university, as well as for our short-term course trainees and for our trainers or our teachers. So, ato sang ginatan-aw nga kani siya nga facility will serve as an avenue for our dairy stakeholders nga gamit or makakita sila og unsaon nga mas ma-improve pagyud ang milk nga naa sa ilang farm so that it can reach the consumers nga fresh and nutritious, no? So we look forward nga makig-partner with the dairy farmers here in CLAVERIA as well as in the neighboring farms. So sa record sa NDA, majority sa mga dairy farms naa diri sa CLAVERIA. In fact, we have 7 dairy farms here in CLAVERIA, and the rest are scattered throughout the region. So, since nakatapok, no? Nakatapok ang kasagara nga dairy farms dinhi, so mas kanang appropriate gyud nga naay processing plant nga mabutang po dinhi para mas shorter na ang ilang pag-travel sa milk, and there will be less chance for that milk to be wasted or to be rejected or madaot. No? So proximity, so, doon Doc, in case of dunay mga mangutana, where can they get this fresh milk na product gikan diha sa atong milk processing plant? And kung uban siguro they're interested how to invest in this kind of business or naa sila mga innovation nga nahuna-hunaan, how they can pwede dira sila diha modalikat diha, or how do they connect with you diha sa milk processing plant sa USTP CLAVERIA? Yeah, sir. Ang ato ang processing plant is naka-establish man siya along Route 955, no? Kaning bag-ong kalsada from Villanueva to Hingoog City. So naata siya before siya makaabot sa poblasyon CLAVERIA. So ang plant naa dinha, so we can collaborate with the dairy farmers. Pwede dinha nila ihatod ang milk, no? Or katong magpalit pod sa finished products, pwede pod dinha sa planta, or we can work out for some kanang tawag ana kanang ma-deliver ta sa ilaha. Ma-deliver nato sa ato ang campus, no? Several campuses. In fact, nag-start na ta pag-deliver diri sa ato ang USTP CDO campus. And cafeteria. Then we also look forward nga naatay dispersan po dinha sa Bulwa terminal, no? And then some other sites, and yun, pwede sila mo drop by. Actually ang ato ang operation will soon be managed by the university's business center, no? So natay business center, then they can collaborate through that office po. Wow, thank you, Dr. Hebron, for that engaging conversation. We learned a lot from the initiatives and the potential for business, labi na kaning sa milk processing plant diya sa USTP CLAVERIA. Thank you, Dr. Imelda Hebron, the head for the Center for Dairy Research and Innovation of USTP CLAVERIA. Thank you very much, Doc. Thank you very much, sir.
Ayan, mga ka-trailblazers, truly it is a very informative episode as we get to know the strategic directional areas called dynamic of USTP. System President Dr. Ambrosio B. Cultura II through the projects in the different campuses and initiatives in the different campuses of the university. Join us next time in our next episode sa mga trailblazers. Ako si PJ De La Peña. Till next time din sa LunChat, the live ng news. Mo ni ang nakapabor bitaw ani Doc nga ako ang host ko kaya nakatilaw ko sa products ba. I-shake sana, sir.